Adayon ta na malandong sa presensya sa Ginoong Igsoon. Idungo ang inulo. Hallelujah. Ang imong presensya ginawa. Andam mga ginawa mo kasing-kasing ang mga nangyayari. Ngayon yung orasa, Lord, magahuna-huna kami sa mga palaang mga bata. Ngayon yung orasa, Lord, ang among huna masintro lamang diha kanina. Among agihinlan, Lord, ang buhat sa kaway, mga disturbo sa monon na sa mga pagpati. In the name of Jesus, hallelujah. Ikaw, Lord, maghari sa mga kinabuhi in orasa. Tudloy among kasing-kasing Ginoo sa pagtinunga sa imong presensya. Tudloy among kasing-kasing, Lord, sa pag-istorya nga na kanimo pinagis imong mga pulo. Lord, ini orasa, among gitinunga Ginoo nga ikaw magalingkod sa sentro sa among kasing-kasing Ginoo. Dalaygon ka sa among kinabuhi, Lord. Ini imong alagad Ginoo nga magdala sa imong pulong. Punang akong kasing-kasing Ginoo sa imong presensya, sa imong mga espiritu. Nga ang mga gula nga mga pulong sa akong mga bapa, Lord, gikan kanimo, dili gikan sa ako ang mga kaalam o kahibalo, kundili giniyahan sa espiritu. Na magapalikon sa among pagpangalagad kanimo o magadugang Panginoon sa among kahibalo diha sa imong mga pulong. Ginoong Hesus, ikaw among gitugutan nga magapanglihok sa among tiliwala karon. Ang gugma, pagtuo, magikan kanimo Ginoo, magadagayday sa matag usa kanamo Ginoo. Himo Ginoo nga kini nga stage kini nga pulpito, Lord. Ang imong panalangin, ang imong presensya, ang imong dihog, Lord, gikan sa stage nganha sa congregation Ginoo. Salamat, Lord. Salamat. Na imo kaming gitawag aron mga alagad kanimo. Salamat Ginoo sa kaluwasan o kani aniya karon, Lord, ang imong mga anak nga imong giluwas o magadahig, magasimba o magalagad kanimo. Tintaran Ginoo among gibalik ta kanimo ang tanan dughimaya pinagisimong buktong anak nga si Jesus. Ang tanang mga anak sa Dios maging amen o atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah, hallelujah sa kinabuhi sa matag-usa kanatong Igsoon. So salamat kay sa Ginoo nga kita karon naa diri. Ang ubang tao may Igsoon kasagaran tuag yun sila dito sa gitawag na tog simenteryo o menteryo. Tuag yun sila dito. No? Nagtagkot og kandila. Apan kita Igsoon ang atong kandila mao ang presensya sa Ginoo. So ang atong kandila ang Igsoon mo ang presensya sa Ginoo nga pirmeng kadilaab dia sa atong kasing-kasing. Hallelujah. So muna lang gingon Igsoon nga sa tradisyon kanang kalag-kalag kahapong adlaw. So adunay yung mga rason nga ang uban wala kasimba kay tungod siguro sobraan sa kalag-kalag kahapon. Sobraan siguro wala kalikay, no? Hallelujah. So sa dili to ko magwali Igsoon ato na lagbit gamay. Wala tay doktrina nga giingon nga dili ta moadtog menteryo. Wala ko tayo doktrina namin nga moadtog menteryo. Ang ito ara gid Igsoon kun unsay na sa imong kasing-kasing pwede sa kamadto. Pero sa mga naara diri, panalitan na imo nga ginit pamilya o unsa pa ba na diha nakaliwat, kaya naara ka diri, pwede jud kang maatog menteryo bisag unsang arasa, bisag unsang adlaw. Ay ra ito mo og ginaron. Pero kung ato tagalagyo ka, parehang day badak, ikaglayo. Wa may sa higayon di bakasyon man sa diri, pwede ra gisag maadto karon didto. Pero wa pa tayo doktrina anak, basta imo ra jud kaubuton. Nagasinabot ang Igsoon, atong pakpakan na Ginoo. Kailangan siya. So sa akong ginikanan, sa akong inahan, sa akong magulang, nga sa akong mama namatay atong 2008, akong magulang namatay atong 2012.
Pinaagi sa grasya sa Ginoo, pwede ko kaduaw ilang lubnganan. Pero dilipot pasabot, ya sila wala sa akong kasing-kasing. Kato sila migsoon na sa akong kasing-kasing. Pag nasayod ko nga kato sila ato ana sa kamot sa Ginoo, wala na dito sa lubnganan. Pero unsa pa pud importante nga nang matuputag lubnganan? Importante sa naigsoon bulahan kana gitawag ato kanang memory ba kanang history ba? Nga maabot ang mga panahon nga ang katong mga apo, mga sungkod, wala sila kakita na sila ang mga apuhan, makatos lang lubngan ay na adades lolo gilubong diri. So okay na wala ni problema. No, wala na sa problema basta kay ay ra panagkot. Kay kanang dagkot doktrina na siya. Ang imong pagduaw dili na doktrina. Pero kung mudagkot na ka, doktrina na siya. Nagkasinabot ang Exxon? Anak rahasia. Tentang mga Kristiyano na anak rahasia. Hallelujah. So karon Exxon aton dadon sa atong mga pulong si Ginoo, kaning gitawag nato kanang the kingdom principles o kingdom principle o prinsipyo sa Biblia o prinsipyo sa gingharian sa Ginoo. So adunay mga daghan nga mga prinsipyo migsoon, pero atong unahon kini gitawag ato kanang mga pag-ampo, prinsipyo sa mga pag-ampo. So kana mainggi kag prinsipyo migsoon naay mga tawo nga mayon jud ka nga katong mga karaang mga tawo di prinsipyo. Di prinsipyo daang mga tao. Unsa may pasabot ang prinsipyo. Ay nanan ni sa igsoon para imong masabtan gyud. Pananglitan gadulong eleksyon. No? Gadulong eleksyon. O niya ang kandidato si Juan o si Pedro. Ang kandidato. Ya ang pumili isama po ato ingalan. Juan si Pedro mo may kasagaran sa mabilay. Ha? Ito yung ngalan example ba? Juan si Pedro, Pilipi na lang. Pilipi baybayano. Sige. So ang butante, ang pumili si Pilipi. Ang kandidato duha, si Juan o si Pedro. O ang prinsipyo ni Pilipi ato gisang Pedro. O si Juan ni ato pud kay ni kumpinsi nga nangayon sa buto ni Pilipi. No, ang natabangan siya. Apan niingon ra si Felipe nga pasensya na kayo Sir Juan kay nakadesisyon na jud ko nga adto ko ni Pedro. Onya si Juan naatay hatag ngadto ni Felipe apan tuod lagi kay prinsipyo iyang pagtabang, prinsipyo iyang paglaban sa usa ka kandidato. Miingon ra gid siya kang Juan, pasensya ra gid kayo Sir Juan, dili jud ko modawat ana kay kinahanglan lang nga akong prinsipyo dili madungisan. Pasabot ang migsoon, ang iyang prinsipyo kung kinsa manggali iyang gilabanan, dili na siya pwedeng mudawat pa sa lain nga mga kandidato sa muna sa prinsipyo. So muna sa example sa prinsipyo nga naa sa tao sa kalibutan. Ganahan mo itong prinsipyo Higson? O mga po kang Pedro, mga po kang Juan. So, prinsipyo na siya. Muna siya kita o prinsipyo. No? Muna siya kita, muna sa ato pa na, sa karaan pa na, sa una, muna kitawag nila, glunod patay. Oh, kanis Papa sa una, di prinsipyo, ini politika sa una. Papa, Leto Henry, di prinsipyo na sila. Bahala na sila gukod-gukuro. No? Sa panahon ni Lakado, Pabris, Papa natulog. Ano ka to? No? Sa unang panahon Marcos, gani sila, magrangay ni sila. Di prinsipyo lagi. No? So, per minutes lang, gigukod mga pulis una. Eh, ano lagi? No? Patyo, lulod patay. Sa muna sa prinsipyo. Huwag pasabot ang prinsipyo iksoon, dili matarog, dili pwedeng usbon, dili pwedeng walaon, dili pwedeng ilisan, dili pwedeng baguhon. So ang prinsipyo sa Biblia migsoon, dili gina sa pwedeng usbon, dili pwedeng walaon, dili pwedeng ilisan, dili pwedeng baguhon. Ang prinsipyo sa isa tao, pwede sa mausap. Pero ang prinsipyo sa Biblia migsoon, dili gid mausap. Ato pakpakan na Ginoo, hallelujah. Alay ko ang
Dios sa atong kinabuhi. So ato nga unahon igsoon kaning prinsipyo sa kaning pag-ampo. No? Prayer. Ang nagistorya ani si Kristo. So ato abrihan dia sa buhat, no? Buhat 1:4. So si Kristo megsoon nagpahimangno siya sa iya mga tinun-an o magtotoo. So giingon diri sa 4 megsoon, og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw na kamong pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. So, naay pasidaan si Kristo megsoon nga dili daw una mubiya, hulaton una ang gasa sa amahan ngadto sa iyaha nga mga tinun-an. So muna sa migsoon, pag-abot rin sa verse 12 ngadto sa 14, yan din migsoon nga unya ang mga apostoles namalik sa Jerusalem, gikan sila migsoon sa pagkayap ni Kristo, namalik sila sa Jerusalem, gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. So kung asa ni kayap si Kristo migsoon sa olibo, mga 1 kilometro ang distansya gikan sa syudad sa Jerusalem. Gito migsoon, misulod sila sa Jerusalem o misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago ang anak ni Alpio, si Simon nga patriota o si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom kanunay aron mag-ampo. So sa diha nga si Kristo migsoon ni kayab na misaka na sa langit, na malik sila sa Jerusalem og ilang gituman tong giingon ni Jesus Christ nga maghulat kamo, mag-ampo, no? Giyon diri. Nagtigom kanunay aron mag-ampo. Kinsa nalipay nga naa kakaron nga iusa sa pagtigom diha sa Ginoo aron mag-ampo o magdagta sa Ginoo ni Amen. Ato pakpakan na Ginoo, hallelujah. So muna rason migsoon nga naa ta diri karon aron magtigom. Sumala usab sa ilang gibuhat sa 12 ka apostoles, nagtigom sila. Nagtigom kanunay aron pag-ampo. So ang principles migsoon sa Kristohanon migsoon sa panagtigom, nindot today panagtigom migsoon nga mag-iusa ta sa pag-ampo. Amen ba migsoon? Nindot kay no, usas pag-ampo. Dili dahil maayo migsoon kung ang mga Kristohanon magkayusa unya ang istoryahan si lain taong istoryahan. Ang nindot ni migsoon kung kita managtigom ang ato nga buhaton mo ang pag-ampo kay muna sa prinsipyo. So dili gi sa usbon migsoon nga prinsipyo. Kanabang makita mong mga higala ba? Ya inikita ninyo mingon dahil ka nga ay sis, dili sa ta magbulag-bulag, mag-ampo sa ta. Nya kay mamay naandal lagi ni Martes. Na human na lang mag-oras. Nagsiya kisunharay tapi. Diyong ay mamuuli na ta kay oras na. Nalimot yung pag-ampo. Sige kistoryana, may sige kistoryana ba? Nikaw na lang mag-greet sa pagkaon. Wa na kampo yung pagkaon. Sige kistoryana. Ya, pastor, sa may technique nato, wala ka ng pagkaon, mampuan gisa pagabutang sa pagkaon may gisoon, ampo dayon. Kaya dili na nimo mampuan, nagilistoryahan mo na hinahinay ka punit. Wala ka ampo. So, prinsipyo migsoon sa Biblia, pag-ampo gyud muna pinakauna. Nagtigom kanunay aron mag-ampo. Uban usab kanila ang mga babae og si Maria nga inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. So naabot sila og 120.
Diri sa 15, usa ka adlaw na samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo. So, adunay mga pag-ampo migsoon. So diri sa simbahan naatay prayer meeting matag Miyerkules. Kung ganahan kay igsoon nga masinati nimo ang grasya sa Ginoo, masinati nimo ang pagkamaayo sa Ginoo, kuyog na mo diri sa mga pag-ampo kada Miyerkules. Nung natin yung pag-ampo di kada Miyerkules, sa dili pa mag-alas 6, nagsugod na siya, no? Alas 5:40, alas 5:45, naatay paghimong pag-ampo diri. Dali ra siya. Dali ra. Yaog ka o magkinom sa ay pagod na apa joy kape. Na magkinom sa ay ra sa wala po. So muna sa igsoon. Nga naman, muna gini sa prinsipyo sa gingharian sa Ginoo, mga pag-ampo gud ang pinakauna. Hallelujah. So pag-ampo migsoon, samtang naa kay gipaabot, matud pa diri sa atong gibasa una diri sa 4, og samtang Hesus uban pa kanila gitugo nila siya, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. So pipila kaninyo ang naigipabot. Naba kaninyo yung nangandoy nga naigipabot? Sa may nagipabot? Ha? So kanin dire igsoon ang gipaabot dire gasa nga gisaad sa pamahan matud pa ni Jesus Christ. Kisay nagtuo nga ikaw gisaaran sa Dios Amahan. Amen. Kita matagusan nato ning suod adunay saad ang Dios kanato. Sa ato ang mga estudyante, sa labi na sa mga ato estudyante nga graduating karon, si Dainilin o giyaha nga amigo Emtos Doroje, no? Naay saad tuuhi gyud nga ang Dios na isaad kaninyo, no? Na isaad kay kung wala isaad usa pa pagkapastoranan nang nag-eskwela ta. Naisaad migso. Nagsaad gid ang Dios nato migsoon nga iyatang panalangina. Kinsay mituo nga matag sa kanato adunay saad ang Dios nga panalangin. Amen. Pakpaken Ginoo migsoon. Hallelujah. Atong basahon. Atong basahon diri sa Juan 10:10. Ato isang puyan nga verse igsoon. So diyon dire si Kristo man nagistorya ni. Diyon dire apan ang kawatan moan ni aron lamang pagpangawat. Si Kristo naggispot ani migsoon sa dautan nga moang yawa. Pagpatay, ang pagpatay igsoon iya na sa yawa, ug paglaglag, ang paglaglag iya sa yawa. Mianhi ako, matod pa ni Kristo, mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. So ang saad sa Dios may igsoon nga kita matag usa kanato makabato kinabuhing madagayaon. Kisay milipayon da amen. Madagayaon kinabuhing igsoon. Pero unsa may atong buhaton? Matod pa ni Kristo, hulata. Samtang gahulat kay igsoon, unsay buhaton? Magampo. O sa mga pagampo igsoon, naadyo kay gibuhat. Dili pwede nga magpaabot so sa kabutang wa kay gibuhat. Palitan ro, ganahan ka nga magtrabaho opisina. Usaha mo na pagtrabaho opisina o wa kami eskwela. Ha? Usaha mo pagtrabaho opisina di ta kablo basa. So kung nangandoy ta nga gaan nga trabaho, eskwela. So muna siya, naatay buhaton. So sila migsoon, ang ilang gibuhat, nagtigom sila, nagampo. So kani siya migsoon, nagisgot niya sa mga butang nga espirituhanon, nagisgot pa sa butang nga pisikal. Ang importante migsoon, bisan pisikal ang butang nga atong gipangandoy, ang importante nga imo nagitugyan sa Ginoo ang tanan. So inana siya. So ining dapita migsoon, and is diri sa Himokdongon Foursquare Gospel Church. Isip inyo nga pastor migsoon, ako yung gideklara.
nga ang tanan diri nga interesadong mi eskwela makagraduate jud. Bisan na ginikanan dyan nga gipa-eskwela ang gamer. Atong pakpakan na Ginoo, hallelujah. Makagraduate jud igsoon. Unya ni human ni ana makita jud nindot nga trabaho. Posible nga uban ni ana mahimo sila mga negosyante. So natay igsoon nga si Day Badak, usa na siya ka supervisor dito sa call center dito Cebu. No, call center. Sa una si Day Badak diring diri sa Pinay, lisod siya. No, lisod siya. No, nato higayon gani nga nami mga pag-ampo diri, ako siya gipangutana gyud. Kung day usa man yung mga specific nimo nga gikinahanglan. Niin siya nung kwarta. Siya, kwarta Ginoo. Unya kay kwarta man. Nya ikaw nakadungog usa may hatag. Ala hatagan mo saging. Na kwarta man ang ampo. Gikinahanglan, hatag ang kwarta. Sinana sa igsoon, kung musalig ra ka sa Ginoo, ang Diyos magatagbo kina sa tanang panginahanglan. Kini inyong alagad igsoon, isip magwawali, isip pastor, inana na sa igsoon. Kabantay mo kanang panalangin. Kanang panalangin igsoon, marara sa gatuyo ka na siya. Nagtuyo ka na panalangin. Madawat ni pastor, muagi ni pastor, mugawas ni pastor. Kung kisa po itong nagawas, na nakadawat, bubalik pa na magtuyo pa na siya, muna'y panalangin. Kaya kung muda, makadawat kay iso niya, imong gitago dili, unya dili na ginimbuyan, dili na siya panalangin. Masahan na sa Biblia, haku. Unya manguha pag-isupan, sulog dili, kuha pag-dili. Ang naa sa Biblia igsoon, gatuyo ka na siya. Inidawat nimo gawas, dawat gawas. Muna siya panalangin. Kaya dili niya sa magawas igsoon, hakog na siya. Kabantay mo ang mga dato? Mga dagko na kay dato, daghan na kay mga truck, pagkadaghan na naging dagko kay katubhan. Pero, inumdumi, huwag nga para sa giyatagan. So dili na sa igsoon, at tinuod nga palangin, gatuyo karasya. Atong pakpakan na Ginoo, hallelujah. Atong pakpakan na Ginoo. So kung ganahan na ka palanginan igsoon, gayon dili nga pag-ampo, kunya naatay buhaton. So muna siya ang kanang prinsipyo nga naa sa Biblia. Hallelujah. So ikaduhang igsoon, pag-ampo para sa giya. So daghan mga klase mga pag-ampo nga naa sa Biblia, pero mukuha tagpipila lamang ka punto nga naa sa Biblia igsoon nga ato nga giwali karon. So daghan gid sa Biblia nga mga pag-ampo, na pag-ampo sa masakiton, daghan kayo. Apan ang atong kuan may isod pipila ra. So kaning pag-ampo para sa giya. Kisa ganahan nga giyahan mo sa Ginoo, amen. No? Hindi lagi amen. Ato jud ko kisa ganahan nga giyan sa Ginoo, amen. Atong pakpakag ko sa Ginoo, giyan ang igsoon. Kay tawo mo imong paminawon ni igsoon, magmay-mahay jud ka. Kay kanang tawo masayop ra pud na siya. No? Metan ro mingon ka sa imuhang igtagsa. Day, asa may atong pamanhon day? Kani usa puti ya gwapo jud. Nga mayo putong usa kari usa dili kay gwapo, dili puti, pero maayo po. Nya, ngayon to may tagsa nga, kana lalaman day kay gwapo. Hindi man ang kagwapo mawala man akong dili gwapo iyang kasing-kasing. No? So, kung tao imong sundon ni igsoon, dili lisod na siya. So kinahanglan nga imo nga sundon ni igsoon ang Ginoo. Matud pa diri igsoon sa versikulo buhat 1, versikulo 21 igsoon, ganyan diri. Ang istorya ni igsoon sa katong pagpili kung kinsa ipuli ni Judas katong nagbudhi ni Jesus, ulihan to siya, kaya nagpili sila. Kaya ganyan diri sa verse 21, busa kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron musaksi nga nabanhaw ang Ginoong Hesus. Kinahanglan nga siya kanunay nakakuyog kanamo sulod sa
panahon nga ang Ginoong Hesus makiguban pa kanato. Sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan, hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga gihanlag Barsabas, nga gingalan usab og Justo, og si Matias, Unya nagampo sila sa Ginoo. Nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao, muni ampo nila. Busa itudlo kanamo kung kinsa niining sa pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Human niini nagripa sila kung kinsay mahipuli og si Matias mao ang napili o gidugang siya ngadto sa 11 ka apostoles. So nagripas lamig soon. O kinsa kadtong mapilian, moton siya ang kabuton sa Ginoo nga mo'y mapuli ni Judas, si Matias. So giyamig soon. Usahay sa atong panahon sa menas atong panahon. Di ba mag-rappels mo? Aganap. Kaling kay, ako ba, di man makadawat? Mayroon po. Ay, sa larapay ka pili-pili na rappels. Dili, so mo magikasabutan nga sige magkuantad kuan ya ato kino ning kuan kino o kinsa gito siya amo to siya kay kini uban lagi kay dili kay kulang kay pagsalig sa Ginoo magduda ay siya ra pa nang nikuha diha sa Tambulo ana so dili sa igsoon so yani pagiya mig soon adunay giya sa Ginoo. Ngunang sa ato pod sa simbahan, kung magpili ka mga opisyal sa simbahan o asa ta magpili migsoon, importante kina siya. Nga, og mag-isahay kinis kamot, kinahanglan nga kana ni isa dili makakita. Kay, ano ba? Ay mong tapat. Payon nga, kinsay magbutar ni Juan, lingi po ka. Ani isa may ang kamutihan, ay isa po lang, ayaw ilan na. Sunda jud kun sa kinsa naa sa imong kasing-kasing mo nang sa pagpinili ay medyo naadyoy ka na ipiyong jud ni imong mata. Mao bitanan sa pagbutar kung mag-eleksyon ta o kasing eleksyon gi naadyo na kanang voters ko naadyo na sa tabul. Bulahan jud naadyo kay imuhang kaugalingon nga pagbuot o kondisyon o kinsa imuhang gitawag nato kana napili nga nadot sa imong kasing-kasing mo na imong butaran mamo megsoon nga magtiayon ento ina ko asawa ako di kimi makabawa lagi sa imong gibutaran ay nagputan yaman to ako po din so sa pag-abot ana mga butang nga megsoon labi na sa eleksyon ayaw doon nyo o kanang bot ikinsay butaran na inyong anak. Hello? Mayroon ng hello. Kaya atong naandan diri kay tayo magbuot og isa butaran. Hatagi kagawasan ang imong anak, hatagi kagawasan ang imong amahan, hatagi kagawasan ang tanan. Ngano man, mo man ay kabuton sa Ginoo. So dili nato pugson kung kinsa. So muna sa migson, no? Nagripa sila. O yan napili man si Matias nga mo'y idugang. So nahimo na po silang 12. So inana migson ang paghimo sa pagpili kung kinsa gyud ang kabuton sa Ginoo. So sa ato nga kinabuhi migson, ato na sa mabuhat sa panahon sa eleksyon. So kanan sa panahon sa eleksyon migsoon kana imong boto sagrado kay na siya. Kisay uyon aron gay amen. Pakpakyan Ginoo. Sagrado kani sa eleksyon. Sagrado kani siya. Manana akong istorya nga migsoon sa panahon sa eleksyon kay sagrado kay na siya migsoon. Bisan sa uban kung dili sagrado nila pero para ni migsoon sagrado siya kay ang Dios naaman sa imong kasing-kasing. Munang ayaw jud butar tod kay nadawat.
Butare gyud kung kinsa naa sa imong kasing-kasing. So inana na siya ang eleksyon. Sagrado na siya para nato kay kita mga anak man sa Ginoo. Hallelujah. O kinahanglan nga kana imong gibutaran, kinahanglan nga walay makahibalo. Ay radyo panugid kung kinsa imong gibutaran. Kay sagrado na siya. Hallelujah. So muna sa migsuon, giya, no? Giya. Mga pag-ampo. Hallelujah. So, hapit na po mga eleksyon migsuon, ato kag porsentuhan mag-ampo jud ka kung kinsa imong butaran. Hallelujah. So, ang Diyos migsuon, mugiya siya sa matag usa nato kung kinunsay angay natong buhaton. Pag-ampo para pagkunsad sa balaan nga espiritu. Diri sa bersikulo migsuon sa kapitulo 8, 14-17, nagtikom ang mga apostoles migsuon diri sa buhat 8, kapitulo 14-17. Ang mga apostoles nga dito sa Jerusalem, nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios, busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. So, pag-abot na dito migsuon, nagampo sila nga makadawat unta sa Espiritu Santo. So kanisa migsuon para ni sa kato mga tao nga nangandoy og kanang dihok sa balaan nga espiritu, mga magtotoo nga nangandoy nga mapuno sa balaan nga espiritu, mo ni siya, no? Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man makunsad bisan sa usa kanila. Napunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus, o niya gipandong ni Pedro o ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtotoo o makadawat sila sa Espiritu Santo. So muna sa migsuon, usa ka prinsipyo nga dili nato pwede nga hunungon hantod karon hantod sa pagbalik sa Ginoo nga pinaagi sa pagpamandong migsuon diha sa mga alagad sa Ginoo, ang balaan nga espiritu, ang gasa sa Dios migsuon mukunsad sa matag magtotoo atong pakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ng Ginoo sa atong kinabuhi migsuon. So wala ni sa mawala, dili ni sa pwede nga usbon. Ang mga kanagatubagatubligans, pagpangampo migsuon, dili ni sa pwedeng mawala kay prinsipyo ni siya sa Biblia. Prinsipyo ni siya sa gingharian sa Dios nga ang mga alagad sa Dios ilang ipandong ang ilang kamot o ang matag magtotoo ilang madawat ang gasa sa Dios. Kinsay ganahan nga makabatok panalangin gikan sa Ginoo kay Amen. Atong pakpakan na Ginoo. So inani ni sa igsoon, kung asa ka maadto, panalitan, sunod tuig o sunod bulan, maadto ka sa Manila or maadto ka sa Amerika, wasa ka maadto. Ayaw kalimot, ari ka sa tubangan, imo surrender imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. O pinayagan na namigsoon, tuguti nga ang church o ang pastor o ang mga leader sa church mag-ampo kanimo panalangin sa dihang ikaw ipadala ngadto mga lugar. So naman na sa igsoon, ang kiniya sa church, ang prinsipyo sa Dios, ang prinsipyo sa kiniharian sa Dios migsoon, kung asa ka moadto kinahanglan dili mawala ang pag-ampo sa pamilya. Kung mulakat ka ugma, mulakat ka sa semana, isurrender mo kinabuhi ngadto sa Ginoo, mali ka sa tubangan, iampo ka sa mga para sa panalangin, para sa proteksyon, para sa giya sa Ginoo. So muna sa prinsipyo migsoon sa Biblia. Now naman, kita mga pamilya, usa ka pamilya diha sa Ginoo. Amen ba migsoon? Usa ka pamilya. So ang usa ka pamilya migsoon, nindot kaysa nga inigikan nimo ang imong pamilya nakabalo. Iniguli pod nimo nindot pod nga ang pamilya makabalo. Pero usahay dili ra pabalo, dili ka magpabalo pastor, iniguli nga naman.
Wala ko dalang biskwit. Pero kanang paggikan igsoon, importante ka na sa nga paggikan, ikaw magpaampo gyud sa iglesia o sa simbahan. So salamat kay Ginoo sa kinabuhi ni Dainilin o siyang amigo, siyang kuan nga sa pagdayon ng Largas Dumaguete ka nagsugod ng eskwela sa Kaslas Balay. Nagpaampo. O nagpasalamat ko sa Ginoo. O miing ko, Lord, salamat. Nadadjud kay mga anak na nakaton. Sinana na siya. Kay kun ang usa ka amahan kasi mga amahan kay inahan isang kamo. Kuya imong anak mular ka ra di mo nangit. Malipay ba ka? Diba dili? Ina na usap ang leader sa church. Kaya ang pastor Megson mula sa gitugyanan sa Ginoo sa pagpanalipot, sa pagampo, sa proteksyon. Muna kita Megson ni Jesus Christ nga ni Pedro. Pedro, tinuod ka bang higugma ka nako? Matod pa ni Pedro, tinuod ka na Ginoo, tutudlo. Bantay ang mga karnero. Unsaon pagbantay sa pastor? Kung ang pastor wala kabalo asa ng karnero. Inana na Sidson. Unya, lisod nga kung naay mangutana, pastor, asa na matiskuan? Kasi nga natin butang. Asa dismirsi? Nya, kaya ang pastor lagi wala kabalo asa dismirsi. Ngayon lang ambok pastor, asa na dismirsi? Kay si Mirsi, nilargag asa padulong si pastor ato kabalo. Nya naay mangutana. Nya may uto pastor. Ano tida pastor? Kana imo mga miyembro di mananggal ka sa padulo? Hilom lagi. Inana na sa exon. Unsa ano to pag-ampo kung ang pastor wala masal kasa? Kapila na nahitabo din. Magdebosyon ko. Unsa ano ko pag-ampo? Wala ko pulong kasa. O sana ang pagkampo, wala ko kapulong sa plano. Nilarga, wala ko pulong sa plano. So, saan ang pagkampo sa pastor? O saan ito pagkampo sa prayer meeting? Nga, wala ka kabalo, asa to? Kung sa iya plano. So, inana, importante mingsoon, isip ko sa kapamilya, kinahanglan nga ang pamilya makabaludjod kuno sa asa padulong ang iyang kauban sa pamilya. Amen pa Megson? Ato pakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Inana na siya. Kaya inigampo rin sa prayer meeting mga Miyerkules. Kung saan ito paggampo, kung huwag kita kabulog asa to sila. So inana na sa Megson, ato nga pahinumdom, inaa sa kamamangad to, magpabulod mo sa church. Wala makaampo kita ingon nga pamilya diya sa Ginoo. Hallelujah. So, gi ampuan sila Megson, no? O nadawat nila ang gasa sa Dios. Nadawat nila ang dihog sa Dios. Hallelujah. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtutoo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Hallelujah. So inana na section, importante kayo ng mga pagampo, pandong, paglihas. Naay mga butang igsoon, labi na sa mga batanon, nga sige nimong Ginoo na ang usa ka butang. Apan wala ka makadawat og kanang kumpirmasyon o ma-confirm, no? Apan pinagi sa mga pag-ampo Megson makumpirmar ang imong mga plano sa kinabuhi. Inana ka importante ang pangalitan ron. Pananglitra ha? Kisa na ngantud balay. Pananglitra? Kisa na ngantud, pananglitra ba? Kisa na ngantud balay. Isa ko nung kamo. Pananglitra balay.
So na sa palang letra ha. Onya, mo jud na imong pangandoy, wa kay istoryahan. Onya, pilihan ka ni pastor, giampuan ka ni pastor. Akong na sinati o akong na sa tawagan ni, akong nakita. Ni ikaw sister, makabaton kag balay. Ato pa panindutan ha. Dus andana sa balay. Ang iyahang kolor mo ni, basta may nindot ka kolor. Gray? Basta man. Cream? Ano ba? O niya, pulang atop. O iyang silong, aduna say duha ka kwarto, yan na ay sakinan ng Mercedes-Benz nga nagkuan dito nagparking. Ay, istorya na to ha. O niya, ngayon ka nga, salamat ni pastor kay dugan ko nang andoy. Ako nang gituuhan nga mabot sa kinabuhi. Nya sadang imong giampo, nagampo ka nako, muna konfirmasyon sa pangandoy. Gising mo to araw. Di mo to? Kisay mo to sa kahom sa Ginoo nga amen. Pakpakay Ginoo. Posible nga dili ka mo to. Madam Pastor, may Mercedes-Benz. Wala man ay gibutang ito pila ka tuig. Sa panahon, estudyante pa ka anak. Nag-eskwela ka, nagtrabaho. Nagtrabaho ka, gikan sa sinugdanan. Na-promote. Nagkadako imong sweldo. Ang pautana, katong bisyo na nakita sa pagampo, posible ba may tabo? May tabo siya. Hunain soon, ang imo naging buhaton, mga lagad ra ka sa Ginoo, alagaran ni mo Ginoo, tuuhan ni mo Ginoo, ang tanang butang bigsoon, musunod na siya. Musunod na siya. So inana bigsoon, asa na sa magsikad na siya sa mga pagampo. Kini inyong pastor igsoon na adyo ko lalom kaayo nga pangandoy. Dili pangandoy siya kanang gibugat tuntod nga ako na sinati sa kasing-kasing. Ang routine nato diri sa himugdungon, inani sa ang routine sa himugdungon, labi na gid diri dapita. Kung ang ginikanan tapasiro, ang mga anak po tapasiro na po. So kana isang routine migsoon, nagtuyo ka siya. Kung namunlay ang ginikanan, mamunlay ako mga anak, hantod ang mga apo mamunlay ako. Nga naman, wala man tuguti ang Ginoo nga manglihok. Kung ganahan kay igsoon nga ang routine mo mabag-o siya, sa imong anak nga pulo ka buhok, kasi anak pulo po. Wala diri? Walo. Unom. O imo anak unom ka buo. Kinahanglan nga nadyo kay pistolahan na bisag usa na lang jud ka buo. Nga naman, bulahan ang unom nimo ka anak, nay usa nga nalampos gid siya, so ang routine anak katulo lamang 5. So ang routine nakuan siya. Pag abot sa panahon nga katong mga anak ato, ug nakita nila nga ang ilang tagsa naka-eskwela, tod kay ang anak naka-eskwela tong usa sa unom, mang-eskwela na pud sila. Nga naman nakita man. Ug niya nang paghihamig suon, ang routine magkagamay. Pero kung wala jud kay gibuhat igsoon, wala jud kang dangop sa Ginoo, miingon na jud ka nga pobre mo kung natawo, pobre ra kung mabiya ni kalibutan, wa jud ko usapan. Apan igsoon akong pangandoy ni dapita nga ang tanan nga mosulod ni dapita migsoon sa himugdungon Foursquare Gospel Church ni dapita migsoon aduna jay kapaguhan sa kinabuhi atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Pinaagi sa mga pag-ampo igsoon. Ang una, nangandoy ta sa espirituhanong butang nga atong masabtan ang panahon. Apan tiliwala na igsoon nga pangandoy aduna say kausaban sa ato ang pisikal.
Naaman ni Brad William, isa kabot ni Brad William, o asawa, isa kabot Jesus. Posible nga sa iyong mga anak, walay nakalampos. Pero akong gideklara nga sa inyong mga apo na ay nakalampos. Ako na siyang gideklara. Si Chrislyn o si Lakeisha, dito matas balay kay na tulong, ako ginigideklara. Kunya, kinahanglan nga makadungog sila. Kinahanglan makadungog sila. Bulahan, kato siya, positive to siya, nga mo'y magkuhan sila una-una. Mo'y magkagitawag-gitawag, magmanifest lang una-una sila kinabuhi. Positive nga mga pulong. So, inana siya nagsuot. Kung walay naka-eskwela sa imong mga anak karon, kung walay nakahuman, adto tas mga apo. So, dili kita muhunong. Dili ta muhunong hantod nga naa dili may tabo. Munang gingon si Biblia nga ayaw paghunong. Ayaw paghunong. Sa unang panahon medson, kani akong giwali, dili lagi sa ingon connection kay dili per pagampo manggod sa unang panahon. Kami diri medson gihukuman kami diri sa mugtungon nga pagkapubliha jud. O naman na tsanini. O papa, o nilak pa po. No. Gihukuman na gyud. Nga ako natunggan atong miyaging simana, kaya ako maigsuon naman diri, nagkuhan mi diri, nagtigo mi diri. Niingon din ko ito, ako maigsuon mga babae, kay mangayon sa gitsura. Gainan ko na sila, sige sila kadungog. Niingon ko na, ay ang tao, kaluhi ini mga anak kalino, mga kwapa noong ta, pero nagsigit pangitag bunlayon. Papa nila. No. Uya, ako nabantayan kahapon jud simegi simana jud na tino jud nila nga ang ila day leader sa ilang pagpangitag bunlay. Karon medsoon, way problema ro kay daghan na kay bunlayon. Sa unang panahon, pangitauno na bunlayon kay gamay pa kay nagkampo diri. Si Mandy Miriam moadto kunos landot. Sunod niya mga igsoong babaeng bata po si ilang si Mirna o si Demirsi magsunod unya kay wala pag-abot dito wala mo ko bunlayon wala mas na dawata kay sa unang panahon mention uso na dili dawaton kay gamay ra kampo sa una muna nga niagi jud kuno sila diri wala ra sa musaka sa balay kay dili sila pwedeng musaka ulit balay nga dili makapamulay ni Sailor gisla padulong sa tugiyon napasuan ko no nakapamulay sa dito so inana ay la istorya pero wala mo hunong mention. Wala mong sa mga pagkampo. Kato sila una si mama. O kani silang katinini. Silang tiwintri sa una. Ano mo pagkampo? Una na mag-isurana yung nila ni Junri. Ni Brad Junri. Ang inyong kinabuhi karon bunga na sa mga pagkampo ilan sa nini sa una si Junri. O kami sa bunga sa silang papa. O kato si Mama Turina. Atong pakpakan na din. Atong kusog pala, salamat na Ginoo, hallelujah. Atong pakpakan na Ginoo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Muna igsoon, ang mga pagkampo, ayaw pabalda sa imuha nga kanang imuhang sitwasyon karon. Ayaw tanawa ang imong sitwasyon, nga ang imong pagkampo sa nakadepende ra sa imong sitwasyon karon ayaw. Sa imong pagkampo migsoon, tanawa ang Dios nga mo'y tag-iyas tanang butang. Tanawa ang Diyos nga siya dato kayo. Siya may nagbuhat sa tanan migsoon. Ayaw tanawa ang imong kahintang kung ikaw magampo. Kung dili imong tanawon ang pagkagamhanan sa Diyos, ang pagkadato sa Diyos. Siya ang tinubdan sa tanan. Muna siya migsoon kung ikaw magampo o wala joy imposible diha sa Ginoo. Muna di ka mahunong sa pagkampo. Ampo kita kanunay diya sa Ginoo. Hallelujah. Ikson, kung na kay mga pangandoy sa kinabuhi, itugyan na to sa Ginoo. Ang plano sa Ginoo Ikson nga ang atong espirituhan ng kinabuhi adunay kausaban. Ang ato pong pisikal adunay kausaban. Tanawa ang pagamahanan sa Diyos. Ang ato lang buhat misyon nga mga lagat na kita sa Ginoo. Hallelujah. Ato ipiyong atong mga mata.
Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong nga ang imong giharian Ginoo ang unang gi-require sa imong mga alagad o dyan ang mga pag-ampo. Kaya ang pag-ampo mo ni pagpakita sa pagsalig. Ang pag-ampo mo ni pagpakita sa pagtuo. Nga wa dyan may mahimo Lord, apan diha kanimo adunay kadakong kahimuan. Salamat sa mga panalangin nga among nadawat. O sa mga panalangin pag mga gasa nga amo pang pagadawaton. Lord, ikaw Ginoo magapalampos sa mga bata ng eskwela, sa mga graduating Lord nga estudyante karon diri. Sa dihang sila Ginoo mo graduate sila Ginoo sa ilang course nga ilang eskwelahan. Ikaw Lord magapahiluna kanila. Ikaw Ginoo magapanalangin kanila kanang nindot nga trabaho Ginoo. Akong gideklara isip pastor Lord ini mo dapit. Ikaw Ginoo magapahiluna o kanang mga trabaho nga imong giandam ngadto kanila Ginoo. O sa mga estudyante pa Lord, ikaw magapadasig kanila. Nga sila Ginoo magtinarong silang pag-eskwela. Kaya nagsayad kami Ginoo nga aduna kani maing bunga sa ulay mga adlaw. O sa mga bata pa jud Ginoo sa elementarya. Ikaw Lord magdasig kina sa pag-eskwela o ba nang ginikanan Ginoo nga dasigon sila sa pag-eskwela. Kaya diha sa pag-eskwela Ginoo adunay dako nga ugma sa ilang kinabuhi. Salamat Lord, iusaha kami Ginoo ni David ayun naman sa mga ginikanan usab Lord nga sila makabaton og pailog sa pagpa-eskwela sa ilang mga anak. Nga adunay panagiusa Ginoo panalangin sila Ginoo nga ila Ginoo masuportaran ang ilang anak sa pag-eskwela. Tagis may panglawas Lord nga samtang sila nangita Ginoo, ikaw magapanalangin sila panglawas Ginoo. Salamat sa mga pamaol, ikaw Lord magapanalangin sa mga pamaol, tanan ng mga negosyo, mga mga hayop Lord, ikaw magapanalangin Ginoo. Kay kini siya Ginoo mo gamiton sa mga bulaton namo sa matag adlaw. Kini tarang Ginoo among gitugyan da kini maong tanan sa ngalan ni Jesus ang tanan anak sa Dios naging amen. Wala to takpakan na Ginoo.